Maadjong buntag kanatong tanan. Ganahan kay ko sa lirik sa kanta nga ni kanayon, dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Daghang tunok ang dalan nga agian mo, bugat ang krus nga pasanon mo, ug kamatayon naa naghulat kanimo. Ang pagsunod ay sa atong Ginoo dunay mga pagsulay, kasakit, pagantos o mga pagsakripisyo. Apan diha niining mga kasakit nga atong nagian, dinhin nato usab maangkon ang tinuoray nga kahulugan ug kadaugan sa atong kinabuhi. Mao nang sa atong ebanghelyo dunay tulo ka mga giya o kondisyones unsaon nato pagsunod sa atong Ginoo. Una, hikalimta nato ang atong kaugalingon. To deny of oneself. Ang pagkalimot sa kaugalingon wala kini magpasabot nga dili nato atimanon o higugmaon ang atong kaugalingon, kun dili nagpasabot kini sa tinuod nga pagpahaluna sa gugma. Kung tinuod kang nahigugma sa imong kaugalingon, higugmaon gayud nato ang Ginoo nga mo'y atong magbubuhat. Siya mo'y sentro og pariun sa atong kasing-kasing. Unya diha sa gugma sa atong magbubuhat, nagkahulugan kini og pagdumili sa kaugalingon ngadto sa mga butang nga makababag sa atong pagpakigsuod kaniya. Mao nang ang unang requirement sa paghigugma og pagsunod sa atong Ginoo is self-denial. Self-denial, we can say no to the cravings and ambitious selfish desires. Kana bang tawhanon lamang nga mga pangandoy nga daw ang atong kaugalingon lang ang giunahuna. Pananglit gusto kita makwartahan. Wa man siguro'y usan ito diri nga di gusto niini. Gusto tamadato, dili man siya sayop. Pero sa imong pagkabot niini, unya nagyatak ka sa katungod sa imong isig kaingon. O naglimbong ka sa imong isig katao, dili na kini maayo. Mao nang sa ebanghelyo niingon, may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Magunsa man kung maangko nato ang tanan apan malaglag ang atong kalag. Mao nang mahinungdanon gayud ang pagkalimot sa atong kaugalingon aron kita mas makasunod sa atong Ginoo. Ikaduha, kinahanglan pasano nato ang cross. Diha bitatoy usa ka nanay nga human sa misimba, miuli siya. Unya sa iyang pag-uli malipayon kay siya. Iya nakita man niya ang iyang bana, iya kini gihagkan o niya gigakus, gihagwa-agwa. O niya natingala ang iyang bana, unsa man kalangga nga sayo pag inisbuntag giuwagan naman ka. O niya gipakapinan pag niya, iya paging gibaba. Ingkulangga basig ni atong anak makakita, mauwaw ta. Unsa man nahitabo, unsa may nagkaon nimo nga human ka nakasimba, imo man kung giarsa-arsa. Ingon tong asawa, unsaon mong langga nga niingon magos padre nga alsaha pasana ang imong krus. Tersikan sin tawang ang bana. Nga ko lang importante gayud diha sa atong kinabuhi nga pasano nato ang krus. Kini nagpasabot nga andam kanunay sa pag-atubang sa mga kalisdanan ug pagsakripisyo alang kang Kristo. Kinahanglan nga kita andam sa pagdawat kanunay sa mga kalisdanan. Kay ang pagdumili sa pagpasan, indikasyon kini sa atong kapildihan. Apan ang pagdawat ni ining mga kalisdanan o mga pagsuway nga naa sa atong dalan, indikasyon kini sa atong kadaugan. Diha ba ito estudyante? Sige sa labay-labay sa ilang kuan kanang natad nya dool ra man ang ilang eskwelahan sa di pa siya mo eskwela makakita siya sa dunay labana unsay tawag sa inyo ana ni labana nya kasagaran na sa labana dunay kokon kanang mura bitog turon nga sa di pa ang butterfly mo lapad-lupad duna na say turon nga murag bunot bagamay sa tawagan ha. Unya nakita niya ang usa ka kokon nga dunay nabangag na gamay. Unya ang maong kanang alibangbang nga murag say tawag na kokon
naningkamot in taon siya nga mugawas na. Siguro gusto nang mulupad. Iya kining na bantayan unang adlaw. Unya sa ikaduhang adlaw, nakita gyapon niya nga sigig paningkamot murag struggles nga gusto mo gawas. Wa lagi gyapon panumbalingan niya. Hantod nga ikatulong adlaw, labay siya. Nakita gyapon niya nga struggles ang maong kukon. Ug wa na sa kagwanta kay naluoy siya. Mikuha siya sa ugunting. Unya sa pagunting iyang gidak-an ang bangag sa maong kukon. Unya pagdako na magbangag, hinay-hinay ang maong alibangbang nga ni gawas. Unya natingala siya, kay imbis nakagawas na ang alibangbang, milabay ang mga pipila ka minutos, nagpabilin ang alibangbang nga naglubog. Murag baldado. Unya, iyakining gitimanan, milabay na usab ang sa kaadlaw. Natingala siya nga ang maong kukon o alibangbang, wa man gihapon makalupad. Baldado gihapon, ihubag ang lawas, unya ang yang pako, wala mutubo. Unya, timingan nga yatong adlaw, diha man yang maestra, iyang explainan ang maong maestra, unya ang tubag sa maong maestra, ingon siya, abi mo dong, nganong wa kalupad ang langgam, o ang libangbang, tungod ka na kay imong gipugos pagpagawas sa iyang putos. Kikinahanglan nga ang alibangbang mo struggle sa iyang kaugalingon, kay mao ka na ang higayon nga siya usab mo pagawas sa iyang fluid. O iyang fluid nga mo gawas, mao kanay magpalig-on sa iyang lawas ug sa iyang pako aron sa iyang pagawas andam ready na siyang maglupad-lupad. Nakapamalandong ang maong estudyante. Nga diha sa atong kinabuhi di ay importante nga dawaton ang mga pagsuway. Every obstacle we come across in life gives us an opportunity to grow. Our struggles in life develop our strength. Kung wala kitay mga pagsuway o mga struggles, dili kita motubo o dili usab kita muligon. Mao nang importante ang cross, kay ang cross simbolo gayud sa kadaugan. Kung tan-aw nato ang cross, makita nato ang positive sign, dili negative. Nga buti pasabot ang positibo gayud ang implikasyon ini diha sa atong kinabuhi, kay naglangkob man kini og kadaugan. Mao na si Kristo matud pa sa 1 Korinto 1:18. Ang cross binuang alang ni adtong wala maluwas, apan kanatong ginaluwas gahom kini sa Dios. Kay mao kini ang maghatod kanato diha sa kinabuhi sa pagkasantos. Ikatulo o katapusan nga elemento aron kita mas makasunod sa Ginoo, kanang pagsunod sa Ginoo sa tibok natong kasing-kasing ug unahuna. Humanato gidumilian ang atong kaugalingon sa mga dili maayong butang ug gipas-an ang atong cross, mosunod kita kaniya sa tibok natong kasing-kasing ug unahuna. Dili ta magtuman sa atong kagustuhan kundi sa Ginoo lamang. We must fix our direction to Jesus. Ug paningkamutan nga dili na ta mulingi pa umubalik pa sa atong mga bisyo o dili maayong binuhatan. Ug pinaagi nini ang atong kinabuhi mahimo gayud nga magmabungahon ug magmakahuluganon.